labing gamhanan. Nagila kami sa imo at tubangan, Pinoong Diyos, labing bantugan. Dili matugang ang imong kamubutan. Busa pasidungan, busa pasidungan ang imong pagkabalaan. Yung gagikan sa langit ang hiusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pagdaon. Oy, karon ang tagna nga maglipay kita, karon ang tagna sa kaluwasan. Samahan, hindi kami mapunan. Ikaw ra gayon ang among alagaran. Ibuhat mo ang tanan, o ibuhat mo ang tanan, alang sa among kaluwasan. Yung dagisan sa langis ang hiusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pagdaon. Oy, karon ang tagna nga maglipay kita, karon ang tagna sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan, usayaw kayo'y paglangan-langan. Dawata si Jesus karon, dawata si Jesus karon. Ug kung nasayod ka sa kaluwasan, atong isang yawan niyang buhingan. Aron naghanang maluwas, aron naghanang maluwas. Kung ang higala mo ibati o kaluya, intawon na sigang siya, aron siya madala sa langit kong himaya. Isa kang mga gamot, isa kang mga gamot. Sige ibayaw, sige ibayaw. Isa kang mga gamot, isa kang mga gamot. Sige ibayaw, sige ibayaw. Isa kang mga tiil, isa kang mga tiil. Sige isayaw, sige isayaw. Iluksong mga tiil, iluksong mga tiil. Sige iluksong, sige iluksong. Pindagikan sa langit ang hiusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pagdaog. Oy, karon ang tagna nga maglipay kita, karon ang tagna sa kaluwasan. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pagdaog. Oy, karon
sa nga pagday o pagawi. 95.3 Shine Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganam. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios tinuon ang kuna. Imo ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Ang butang may katapusan. Mayo butang sa tanan. Kumusta Igsoon? Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Medyo nalit na gamay. Isang Mga kalibutan. Trace 40 kape na itong naupin ang FM. Mahal Trace 8 na kape. lamang. Video. Ano na kita kahapok sa physical nga bahin. Labi nagdula tayo travel. Kanya init kayo. Kahapon Igsoon. Travel ko going to Dumaguete. Abot dito magkaigsunan. Init yun ko niya. Pag pinagkabantas ka init kay nakitupan ko. Taas ko ako ang dugo. Kunya ako ni mabantayan. Ang murag mabla sa akong panglantaw. Pupundo ko Igsoon kay kung tanan mo pagsigi na kong lihok-lihok. Magmusa mo tukbukal ni akong dugo. Butang may katapusan. Nakapasalamatan ng Ginoo. Mahal Biyahe kahapon sa paghatol sa akong kasawa. Pagtagpo dito sa airport, going to Manila. Kauban sila mga kaubanan. Nato sila sa mga pito ka ulong. Pito to sila kahapon, bigikan going to Manila. Para to sa Saudi Arabia. Igsoon. Una namin kas Ginoo, dapat mo ang ideklaraan ng mga katauhan. Labi na kung yun na sila yung mga travel, hindi mo ka pa nakatunggan ng Igsoon. Kaya, sa diya na igigan ako, tapos airport Igsoon sa Dumaguete, na igwardiyan ako sa atbang sa entrance sa gintuwing to sa sulod. Nananghinan ko sa kong wife nga uli ko. Kaya wala ko nilipik na pag-ampo sa diya nga naabot na gupos mo to sa pangigrahian. Nagkonsensya ko Igsoon. Ano nga konsensya mo ko? Malagyan ko das Ginoo niya wala na mo release o pag-ampo sa nga naglakaw mo flight. Kauban sa kong wife. Ibalik ko Igsoon ko dili ko hindi kita pag-ampo. Tingalit ito mga gwardiya Igsoon. Kita namin gwardiya des airport ng mga tao. Airport kaya naghimok yung mga pag-ampo Igsoon. Uban sa kong asawa, uban sa yung mga kauban. Natingalat nila, natingalit sila. Kaya wala na pong ikaulaw na nag-ampo kung may Igsoon. Mga sadya nga nakauman ako pag-ampo, pag-release protection dito sa Ginoo. Ito kanila silang fly. Maraming luot ang iloghan. Kanya ito na lang kung biyahe pa ulit kahapon.
wala na narito na ihapit sa ko sa mga gamit. na akong Pag una to nga iyan. ipalit nga gamit para sa usang simbahan. Tablaw sa pupulong-pulong ugasa ni sige ko pangutan natin alin natos kupat ka mga akong ipangutana. Inaamo kay pangutan o di mo bilis ito umingoran ako asa na ginagapita. Parte si Bumay Sol, puro rin yun na amot, wa? May nung rin yun na kinabuhi ko una na sa ito pag kinabuhi sa kalimutan, matagaan daw na kalilain yun di mo masugatan. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Malakoso ko sa mga ako nga pag-travel kahapon. Magdalay ko ng Ginoo sa may katapusan nga padayon ko siya nga nakatiman siya mga lagan. Salamat sa Ginoo sa iyong mga pagwas karon. Pastor Rizzy Maldonado from Pasay. Unang akong ipangutana imong pagkumangkon nga tuwas Manila. Akong siginan nga hindi mo din siya kuyuhan. Sa ako unang kuyuhan. Sa nga akong tingnan nga pastor sa Bisya. Sige ni siya kasunod sa mga programa. Hindi sa mga dapit sa Radio FM. Sa pastor sana. Mula salamat sa Ginoo sa ikong ginabuhi Pastor Rizzy Maldonado. Nagpagamit ko sa kas Ginoo. Labihan sa tanan. Kasayo ng Ginoo sa imong hangibuhat. Kasayo sa Ginoo sa atong mga buhat. Dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwato sa kanimo Ma'am Artemia Engkelino from Dumaguete City. Ano na pagkakaroon ng soon? Pagkadoon lang kayo ng Dumaguete. Orang nalaman ka o ka ng Dumaguete pagtungkaran. Mas nadili lang yung gamay yus-yusan. Bisa kimong motor ginagamay lang yung soon. Pagkadoon lang yung Dumaguete. Ang problema na idako. Bisa kong yun ka. Ang motor nga akong kidala, wapay plaka. Wapay plaka, pag abot sa dako, liliot biya kami natin kung nagka sa tahayr nga okay rin mga bilik yun sa region. Region gani, sigpaw yun ka. Wala na malanggaw ko sa Ginoo kahapon, kalakaw ko, kalantaw ko sa kasaday ko, Lord, wak yung tao yung tako ko, kaya na masango, jukuhanin akong travel, Lord. Unang paimon dito, paimon diri, wow, tungkat pinag glory. O niya, pag-amok na ko diri, while ko nag-relax ko kamay, mintis ako ang isindan ko picture o video. Ingon siya nga, bro, ikaw lagi ni, ito asa ko na ni. Nahinay biya wifi gabi kahapon pag-amok na ko. Ito, ang naklaro na ko, katalikod nga babae, diya sa bridge. Ito sa asa ko, nagdili man ko ani bro, bae mani katalikod. Isa katubang ni Agi naamo ko yung video iksoon kunya ato sab na nag-atubang ko pero kahilmit sab kung nagkaroon iksoon Kristohanon ka balaan yung kag na kay binuhatan gano'n ba naghan na kayo mga tao ron nga mga ako sa ingnan ka kung asa ko anak bro isang katubang gamotor ako nakabantay ko kahapon ikan ko sa Dumaguete kaya nagaton ko sa akong asawa kay paanto ko dito ingon siya nga katubang gamotor ko kay ako kung nakita kay ang babae man ko katalikod diya sa bridge kusama ko yung video iksoon niya ilado yung ako ka ilado yung ako sa media iksoon mo nang kung ilado ka kami yung kang masampan pagbuhat ka kilimayo preso yung ka tayo ano man kung ko kalimutan ka o na naigapit-video ko nakapantay lang ko wala kaya di man sa public nasa usa sa atong kagawman na magtutulo isindan man po na yung pagkabot sinusag ikaw ni bro ikaw na yung sa katubang kamotor ay ko aw na lagi ako to kay gahapon ko sa mga asawa katakbo ko sa mga asawa kay doon na yung mga gamit nadili na niya manala kay hook up na sa flight sa airplane nagkabayad ka din 2,000 dool 1,800 ba to 1,600 ba to ang ilang additional siyang luggage siya nilarga na din yung wife ko nilarga na
Salamat sa Ginoo. Salamat sa imo nga pagwas karon, Sister Jolinit Ibaldado. Baldado sa mga Baldado family, maayong bugta kanimo Ma'am Jolinit Baldado. Nang salamat sa Ginoo, maibutag ka natong tanan o at kapangayong pangatauran. Papasalamatan ang Ginoo, maibutag sa atong Ginoo nga protection ka siya. Unang nakamata ko kaniha. Alas 4:30 ko wala. Alas 4 naman. Basing nagulat-gulat ron ang diya sa 101.1 Riverside FM. Ano yung imatong pa sa akong amigo iyatang i-hook up. Kung galanog-lanog ron sa Manhuyod Exxon ang atong programa diya sa kinatipukan sa mga FM radio niya. Kauban usap niya ang taga Cebu City. Kani akong gipahibalo ang atong station manager nga si Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo Pastor. O niya ay taga San Jose ako sa giingna. Yawa sa kabalo nga igsuon ni Pastor Gideon. Ingon sa kaila ka ani bro. Iko ako magunang imanghon. Ako sa gisindag mga picture pa. Munang pagkakaroon sa bitaw sa sigig-ingon mo na iyahang. Sigig-ingon ang iyahang mga igsuon. Mura man na sila managsuon. Dili kay mura managsuon yun. O nga ikaw o ako naagi panahon mga kaigsuran nga maubili mo o itsura maglantaw mo kaigsuran mo lang makaimang ko ka mga kaigsuran nga naparehan mo na mo pareha yun ang itsura maunay manulis maunay masikpal kita dayon pero kadipindi na sa record amen ba maumang gani ang mulukat karon mga requirements nagkapit sa gitawag ko NBI unay makapareha ni mo ngalan makapareha ni mo o aplido unay sa gitawag ko mahit akong asawa may isang lugat sa NBI siya nahit man nun ko nahit ka kay nga naman ani kapareha ang ngalan o aplido ana nga naglukat nga doon ay salamat sa gobyerno unay ikaw o ako ron Gyota ka etias, sakpan kita. Kapantay pa sa gitawag kong nasyonal ID XO. Unang dilib yan na ordinary. Ito filter biya taron. Unang kahapon XO. At tingala ko na siya ko, ikaw yung siya. Ikaw ni bro, ikaw din magot, kung hindi maguna, hinay ko ang wifi, di wala ko kabasa sa video. Unang pagkakaroon XO ko, sakpan kita. Isa ka na bang kamotor, ikaw kamotor ko ka ako kaikitan ko sa magiti, gatod ko sa katakot ko sa asawa sa airport. Sa ako ana di ay, sa anak-awa, o mas mga kauman. Unang sila pagkitan ang akong gito, isang taghan ng mga tao sa airport. Ang ginoo mga proteksyon sa ilang pagbiyahe. Kanya dili biya parihang organisasyon. Dili biya mga bunagin yung mga kauban na kung yung mga bunagin. Usala, tingala, unang ikaw alagad sa Ginoo bisang anak as public ayaw ikaula pag-apos Ginoo. Pasalamat sa Ginoo. Unang sa diha na humasa ko pag-apo ikso unanin niluang akong ginahawa o. Iniuli na kukunta kay nalagi duha ikso unanin. Okay lang managin naman ko. Kung at mas akong una-una ay ko pastor kung nga wala ko kaapos mga biyahe o. Balik ko nadala ko sa akong o nagbiking-biking na ko sa akong helmet. Kaya mula na lagi. Salamat sa Ginoo. Ayaw ikaulaw ang Ginoo. Kung hindi ikaulaw ibig sa publiko, ikaulaw dito sa kubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imuhang mensahe. Mga asin niya ang Ginoo. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa iya ako sa ipukaw ni ini kabutagong. Salamat sa atong buhay nga Diyos. Wow. Ato magpasalamatan ng Ginoo. Huwag kita kahibalo sa itong pagkatulong na maay na ito kung katulong pinatagamatan ako imata ko anak na sa laing planeta pinapatay na ta napaguna
Kataghan kay natulog na pagkaugma. Natingalan na yung pamilya, nakagawas kay nakabin na swarto. Namatay na di ay. Na ikaw o ako ikso, wala mo ba kay palo. Imin ba? Ika na imong espiritu magsuroy-suroy na. Di na kabalik sa imong lawas, napatay na gitaan na. Mao nga dapat magako before tayo matulog. Kaya sigurado ang imong kinabuhi at imong kalag ng imong espiritu katos Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon. Brother Pap Silong Benito Garces from Lapu-Lapu. Maayong buntag Pastor sa Africa de Dario. Maayong buntag ka ni Modia Brother Pap Benito. Unang usa sa ako na bagong makaila nga taga sa Musiba City. Akong ipasa ni Pastor Gideon. Sa salamat sa Ginoo. Iniingon yung taga sa Musiba kung paminaw din. Mao nga diri mga exoon sa ato na buluhan ko ipangsir salamat sa Ginoo sa inyong pagsir ini ibig ang tanan ninyong mga amigo makahibalo ini daghan na kalain-lain nga mga bufyo kada view na to kada live nagyo ko'y mapantayan nga maupay pang view karon kada view na ko isong kada live kalain-lain ba nga tungod mo na sa mga pag-share ang imong kaila sa tagit for example ikaw nag-share at mo na sa imong mga amigo mo malantaw ba pao nga kahapon anawa akong gi-share ingon siya nga niduta man na ini wow hindi niya anak mga kaigsunan sa pinaagi na naman sa pag-share pagkaambit nakawali ng kasminsay sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, Pastor Kusok ang background ako rin pahinayat ay unang salamat sa Ginoo sa inyong koreksyon mas tindot din daghan ng mga nag-monitor baka na okay rin ang Brother Pops ito kaya ako rin nga pahinayat o gamay aron madungog atong tingog maayo kay video naman ko yung mga panimalay sa atbang lahimang ko ang sounds makaingon lang kang hinay sa diha pero atos loyo unahan kusok unang nagampo kus Ginoong makapalit ko kung uno katong gigamit ni Pastor Gideon na makaingon ko nga dili mo tuno kay hinay kaayo diri sa sulong pero imo paminahon sa headset perting kusugan na ayang output kanya ingon ko nga niya mauna to'y gawas sa mauna na wow unang diri kinaan mo speaker niya ang speaker na to para lang sa bass sa bass guitar magsakalak na gudusahin ni tingali na nga po namin sulod amin uban amin speaker rin so pag-ampo sa ta atong ablihan kinis mga pag-ampo labing gamahanan og mahigugmaon ka na Dios Amahan takos ka sa pagdaig pagpasalamat hinigtak na og lapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa lain usab nga hugna sa mong kinabuhi nga kami makapasalamat nga naa kanimo. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon o pagbantay kanamo Amahan. Gikan sa among pagkatulog, sa among trabaho matag adlaw, sa among mga lagaw, nga ikaw nagaproteksyon, nagabantay, even sa imong niliguan ka mga manulunda, may nagbantay kanamo matag adlaw. Salamat Amahan nga imo kami gipahigmata aron kami makapasalamat sa panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa matag adlaw nga ikaw naghatag namong kalampusan, naghatag namong kagawasan, naghatag namong maayong panlawas o gipahilayo mo kami sa bisan unsang matang sa mga balatian. Salamat Amahan initak na og dapit sa kamuntagon ni usab kami mag-uban dinhi sa kahanginan dinhi sa FM radio. Salamat Amahan pinaagi niining maong nga kahimanan mahidangan ug mahatod kayo ang imong mga pulong mga mensahe sa ilang mga hinahimutangan karon Luzon, Visayas at Mindanao even sa laing mga nasod Amahan. Salamat o Dios sa ikaw ng proteksyon sa akong pag-travel kahapon o sa akong kapikas kinabuhi o sa ilang mga kaubanan going to Maynila even sa ilang mga pag-process pa sa uban mga papilis karon going sa Saudi Arabia
ako mga pag-ampo nga kanimo, panalangini ang ilang mga kinabuhi, Ama. Ibutang sila sa kasiguruhan, ilabi na sa tanan kayo mga kauban sa akong kapika sa kinabuhi. Imo silang pinasay nga diin ang ilang mga employer sa dapit sa Saudi Arabia. Salamat, Amahan, nga ikaw maghatag ni kadaugan hangtod sa ilang pagbalik sulod sa duha ka tuig nga mahuman kayo ng ilang mao nga kontrata. Ilabi na o Diyos sa bagong pa lamang first time kaming abroad, hatagi silang kaisog, hatagi sila o kalig-on na dili nila bation ang homesick, nga dili sila bation pag-ayo silang mga panimalay na nabilin sa ilang pamilya nga nabilin din sa Pinas, o bisan pa man sa ilang mga ginikanan o sa ilang mga igsoon, Amahan. Aduna sila yung mga pamilya nga nabilin kung nagulat kanila sa ilang pagbalik. Lord, salamat o Diyos, ipadala ang imong milikuan ka mga anghel, gikan kayo sa ilang pagkikan, sa ilang panimalay. Salamat o Diyos, minayabot sila sa Maynila. Kung nagtuo, kung naglaong na pinaagi silang panalangin o grasya na imong ipasinatin kanila, protektado sila sa imong gahong, Amahan. Panalangini ang ilang mga kinabuhi, labaw sa tanan sa ilang mga panimalay, ilang pamilya nga nabilin sa Pinas. Gaunta mahinadlukon usab kanimo, Amahan, aron ikaw ilang mapasidugan o mapasalamatan. Sa tanan karon nga nag-open na sa FM radio sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon usab nga naglantaw na o nagmonitor na sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, ngadto na sa laing mga nasod, Amahan. Salamat o Diyos sa takong pribilehyo kayunan nga imong gihatag kanamo, aron kami o Diyos makapaambit sa imong pagkamaayo nga imong gihatag kanamo. Tapos ka sa pagpasalamat, ibig sa tanan karon nga naay mga problema, naay mga balatian o Diyos, ikaw makakuha niini gikan sa ilahang mga kinabuhi. Kuno na doon na may mga balatian o buksipon nila na trangkaso, labat sa ulo, arthritis, rheuma, witir, toxic, bisan pa man mga cancer, ulcer, o mga barang o mga daot, mga buyag-buyag sa mga engkanto, ako kay gibalik ngadto sa kaaway. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat o Diyos sa kumplito nga kadaugan, kumplito nga kayuhan ni adto nga nagmahinadlukon nga na kanimo. Lord, kamuhanan ka nga Diyos nga may sama kanimo. Even sa mong station manager, Reverend Gideon Candelario, salamat o Diyos sa mga programa nga imong gipiyal kaniya, Amahan. Ang pulong mo kinabuhi ko, nga kini usa ka instrumento God nga nahimong kaabak sa pagwali sa maayong balita sa tibok kalibutan, Amahan. Even ni Pastor Kim Ryan Makasaon, salamat o Diyos sa imong alagad usab nga imong gihatagan og katagos sa pagpanggama sa mga FM radio sa nagkalaing-laing mga dapit. Lord, panalangin niyo sa mga kinabuhi, ilang mga kinabuhi, even sa mga DJ sa Sign FM, labaw sa tanan mining mao nga dapit nga nahimo usab kining kaabak, nahimo usab kining instrumento aron ang imong mga pulong mga mensahe dili lang madungog ni ining dapit sa Sitio Balok o diha sa dapit sa Pilipigan, Amahan, Paleo, Tanay City, kundi madungog sa nagkalaing-laing area nining mao nga dapit pinagi sa mga FM radio. Salamat o Diyos sa imong pagkamay pagabuotan nga Diyos nga way sama kanimo dungog ug himaya nganha lang gyud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon, amen o amen. Salamat sa Ginoo. Okay na tingali Mekson, adunay mensahe si Brother Babs Mingito. Kana pastor, okay na. Ganahan ko si imuhang share nga testimony tinaw na imuhang tingog, pastor. Wow. Muna nga nining mao nga dapit ang mensahe si Ginoo tinaw og tataw og klaro kaayo nga sabton. Ibin gani sa ordinaryong tawo, klaro mga kaeksyonan nga naman ato man gyud ning gipisa-pisa pagpaambit. Amen ba? Mao nga niining ato nga programa ang Biblia wa nato gyud sayloy. Wala nato kana bitang laktawi nga nagwalita nga mulaban ra nato
mulaban na atos atong pondo, mulaban na atos atong title, mulaban na sa ato ang kinabuhi kinaiya. Kay ikaw ug ako sa tibuok kalibutan na bagay kinaiya. Bisan gani gamay bata ay kinaiya. Amo ang bata nga ikatulo igsoon nga edad pagkapisduig na anay kaugaling yung kinaiya. Kay unsa may kinaiya sa among anak. Magwild na may igsoon ug imo nang buyagon. Pagbantay yo ka kay direkta gyud nagibostak ng ulo. Di ra magyud mo maghagan-hagan. Direkta gyud hayang. Unyag anas ka bato ani pakaliktik ng ulo. Kay mao na iyang kinaiya bata pa us ka tuig pagkapit. Buyagon nimo. Mamuliki. Pero kuha ang atensyon. Kanabitang kung sa iyang atensyon, iyang ganahan. Uyun-uyunir na iksoon. Di bata pa biya us ka tuig kapit. Wow. Musanong. Muhilo. Munang ang minsay sa Ginoo igsoon. Ang pagtuon sa Biblia dapat ikinahanglan nga anay insaktong kaalam gikan sa Ginoo. Kung gihatagan man ang mga alagad sa Ginoo kaalam, why not dili mo hatagan sa kaalam gikan sa Ginoo? Kay ikaw ug ako pareha ra biya. Ako igsoon di gud kong moingon nga mas labaw ko ninyo. Mas labaw ko sa mga pastor, mas labaw ko sa uban, mas labaw ko mas advantage ko sa uban. Ang akong paglantaw, ikaw ug ako pareha atubang kas Ginoo. Si Jesus gani ningon maganit nga walay laing maayo gawas sa Dios. Si Jesus na na. Although yatagan lang ta na ining katong nana, ni ining pag-share sa mensahe sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mismo na matay gitawag og level. Amen ba? Unsa man ang level? Pinaang-ang pa. Gikas grade 1, grade 2, grade 3. Mao nga sa atong kinabuhi dapat mo level after sa kinabuhi Kristohanon. Wow. Dunay mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi from Bulod Bindoy Negros Oriental. Kumusta man, ma'am? Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Good morning, Pastor. Og sa tanang naminaw og nagtanaw sa Facebook Live, FB Live, dalaygon ang Dios sa kanunay. Wow. Atong pasalamatan gud ang Ginoo. Onya si Ma'am Artemia Enquilino. Amen. Hallelujah, Jesus. Thank you, Pastor, sa mga pag-ampo nga imong gipaabot sa mga katawhan sa Dios. Thank you so much, Pastor. Unang kahapon pagikan Dios akong asawa, ning dayri ko o panangin ko adto nako. O niya kinibong mga pasiaw, isa wala na kiss alang-alang. Engko kiss-kiss, ko pasiaw lang kon katawa sila. Ikaw gitaw amping lang mo ha, amping lang mo. Pero wala ko nagampo. Ani. Pag-abot na ko sa motor kadala-dala na ko, Exxon kakuha na ko helmet. Kung natingali itong taga mga guardias airport yung balik ko, iko dili po hindi kita mag-ampo. Oy, mag-ampo ta. Kung kiampuan sila Exxon, nasiga tingali itong mga matas airport. Muna nga, sa diha nga nag-ampo ko mga Exxon, akong i-release ang panalangin, protection sa ilang pagbiyahe, gikan sa airport sa Dumaguete going to Manila. Nagaan ang akong ginhawa. O niya, nalipay sab ang atong mga OFW nga nag-apply sa Saudi Arabia. Wow. Dili ko mahimutang igsoon. Ikaw ug ako, mga alagad sa Ginoo mo na sekreto. Iampo ang tibuok kalibutan. Kay mauna imong obligasyon. Mauna obligasyon sa mga alagad sa Ginoo. Mga Kristohanon magsadili. Si Jesus wala say gipili. Hinumdumigot nga si Jesus wala mo anhi aron pagluwas ni atong mga matarong, kundili iyang pag-aris kalibutan sa iyang pagkatao katong makasasala. Imin ba? Mao nga kung ang tao makasasala, hawasa na gikan sa iyong pagkamakasasala kung alagad ka sa Ginoo. Unsa man yung paghawas, wali sa mensahe sa Ginoo. Tug-ani sa insaktong kamatuoran aron sila makaalinggat dilig ay ni mao ako ang gihimo. Wow.
Nganong nakahibalo ang tao, imo manggiwalihan. Alagad tas Ginoo adunay mensahe si Ma'am Amin gikan ni Ma'am Artemia Entilino from Dumaguete, gikan usab ni Brother Pops Jilon Mingito Garces from Lapu-Lapu City. Pasalamat ko inyong kinabuhi ni Pastor Gideon, Pastor kay pinaagi ninyong duha nadasig ko pag pakli o Bible, nadasig ko pag tuon bisa na akos trabahuan. Wow, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Pops Jilon. Maunay sikrito sa wala pa ko nahimong alagad sa Ginoo kay nagsugod ko pastor year 2009. Si Pastor Gideon tingali wala ko kabantay kung kanus asya nagpastor na. Basta ako 2009 nahimo na kong assistant pastor sa mga kasimbahanan diya sa Kabugiran, diya sa Manuyod. Unang akong gipasalamatan ang mga senior pastor kani adto. Unang nga ikaw ug ako dapat ang imuhang kinabuhi mag-upgrade diha sa mid-size Ginoo. Kay kani adto maigso maulaw bi kong muwali, maulaw kong muampo sa publiko, pero karon baga ko kaig naungoy muampo mangani ko sa university, muampo mangani ta sa eskwelahan nga moingon ta murag sila may angayan nga muampo kay mga doctor of education, mga PhD, mga dagkog rangko. Murag matahata ba kung ato i-level sa ilang kinabuhi kay dagko na biya siya orang kos kalibutan, doctor of education, doctor of PhD. Unya samantalang tawa patakahuman o master degree. Labaw sila sa kalibutan. Pero dinis kalibutan magudlahi man ang profesyon sa kalibutan o ang profesyon diha sa Biblia sa pagtuon ni ini. Amen ba? Lahi. Nga naman, kung imong basahon ang Biblia, pakaulawan ang mga manggialamon ni atong walay mga alaman, tinuod ba? Kay kadaghan kay mga profesional sa kalibutan pawaliha. Daghan maganing nag-eskwela igsuon nga nahimo karon nga magtutulo sa mensahe sa Ginoo, pero wala sa Biblia kuha. Nakuha man nato kung kinsay atong gipasabtan niini. Nga ibin ganit dapat si Jesus may sampito base sa Biblia. Si Maria mo gisampit. Tinuod ba? Dili man na malilong sa katilingban. Imbis si Jesus angayan natong ituboy, si Maria mo gituboy unya maupay pa ang puon. Tinuod dili. Balik-balikon pagkapila ko nangutan ako kanang pangadji igsuon. Ingon ko kapito na balik-balikon isa pastor dili kay kapito kasiyam. Kay nga naman ang atong mga kaigsuonan gikan nas mga gikan sa daang pagtulungan, mga palahubog dagko, mga sugarol, mga hinginong, hinabako, banag asawa, palahubog manag-away kani adto. Karon gibangkos Ginoo, wow, to God be the glory, giuswag ibin ang panginabuhian. Kiniingon sila, karon pa ko naka hibalo ilang buhing testimony mo ingon gid sila mismo ibin nakadungog sila karon sa FM radio. Ingon sa nindot madaining musulod tag Kristohano, kung nindot mas nindot mo lang kay tanan nimong paghagok pagkogi makabenepisyo og dili pakyas para sa imong pamilya labaw sa Ginoo. Wow. Dunay mensahe si Pastor Rizzy Baldonado, maayong buntag kanimo pastor og sa tanan nga mga igsuon diha ni Kristo, especially sa tanan nga nagsunod niini nga programa. God bless. Adunay mensahe si Brother Pops Jilon Mingito from Lapu-Lapu. Lahi manggod ang atong kaalam nga na hibaluan pastor kaysa ilahang kaalam nga na hibaluan maong mas nindot ang kaalam nga atong nabatunan kaysa kaalam nga sa kalibutanon.
lahi yun na tinuod. Apan, kung imong basihan ekso ng Biblia, kasagaran manggun nga manggialamon, dili mo tuog Biblia. Pero hinumdumi, adunay mga attorney, mga abogado, nag-adapt og Biblia, talagsa lang na silang mapilis kaso. Kinaas Biblia ang mga logical, naas Biblia ang grabe kaing rason nga dili kayang ihatag sa kalibutan. Nakuha ba na to? Nganong dunay mga tao nga grabe kaayo nga kadibatidor nga kung unsay ilang title, ilang gitun-an ang Biblia, gipisa-pisa sab nila, mao iyang ipadayag ang ilang title na mauray maluwas. O dili koy mao dire wa gyud ta magdalag title. Ang atong gidalamin sa Ginoo o ang pagkamayo sa Ginoo, wala lagi simbahan nagdalabas ni Jesus. Basahon ko nato pag-ayo ang Biblia. Kinaamang may mga bersikulo diha nga pwede pong imong gamiton nga munapik sa haom sa imong kinabuhi. Maunang maura po na sige nagbalik-balik. Apan kita diris ato ang giwali diris kahanginan sa FM radio, sa ato nga programa ang imong pulong ilang parahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan, makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Sa gisabang nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko, makita ka na sa Mateo 4:4, dili mabuhi lamang ang tao sa matag, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagulak sa baba sa Dios. Mao nga kun ang atong kinabuhi sa kalibutan, mintras buhi patay na pamatay kinahawa, kay wala na tay ginawa patay tao eh. Dapat level o balance ang atong kinabuhi. Kung mahimo gani ato pagpaboran ang espirituhanon nga bahin, kay ngano man ato kung ayohon pagsabot be. Pangutana, ngano man pastor nga paboran nato ang espirituhanon bahin. Pangutana ha, tupagon ako. Pananglitan o wala kay espiritu, buhi ka pa wala. Patay na ka. Patay na ka, uy. Di may labaw. Imong lawas nga nay espiritu o katong espiritu nga nailawas. Di ba? Nakuha man nato ang ginagmay nga logical. Mas atong pahatagan pa o pabor ang espiritus Ginoo, diha ang espirituhanon nga bahin. Labaw satan, maangkon o mahibalo ba ang tao pinaagi sa espiritu kung walay Biblia? Nakuha ba na to? Nga mao nga kung magtuon kag Biblia, haong o kumplito ang imong kinabuhi sa kalibutan. Wow! Ingon, adunay mensahe si Sir Jonar de la Rosa Estante from Bulacan. Please morning po, Pastor, salamat sa Ginoo ni ining kabuntagon kay nakasunod na pod ko sa imong programa og live, Pastor, kay kainindot paminaw sa pulong sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imuhang pag-apo, Pastor. Okay na ako pamati. Wow! Nagkahabong adlaw akong balik-balikan. Nagkonsensya ko, oy. Kumular ka akong asawa, unya wa ko nag-ampo, wala na ko pabaloni. Proteksyon gigas Ginoo, alagad gugos Ginoo. Lo akong asawa, pastora sa. Unya kita may leader sa simbahan. Nanghit ko. Gisiawan po sa mga kauban kay dili ba mga Kristohanon ang uban. Ingin sila nga, niya walay case, ay siyempre ikaw asawa o bana, maulaw di ka mo kisa imong asawa, sa publiko, ayaw ka ulaw, oy. Inaamay uban nga maulaw siyang bana, maulaw siyang asawa, labi naglantaw ng itsura. Ikaw o ako, gwapo ta ato ba nga Ginoo, ayaw ikaula ni mong asawa. Even sa publiko, imong bana, ayaw ikaulaw, oy. Inaamay uban maulaw. Nganong imo man ang gipangasawa, nganong imo man ang gipamana nga naulaw, maulaw man ka. Mutong pagbalik dito na kusgrahe, kadala-dala na kong helmet, kulon, murag lain magpaminaon. Balik ko, gaampo dyan ko.
O niya, diha ko na nanindot ang akong pagbiyahe gikan sa airport paingon diri. Ko Lord, ikaw magproteksyon sa ilang mga kauban, ilabi na sa akong asawa. Nadilid man gamay ang Cebu Pacific. Ang karutuan na sila sa Bacoor, sa Cavite City, niya na ako diha sa Cavite City, naadiha ang akong mga igsoon. O niya, kung mo abroad ka, di makabasta-basta mo kawas, kay under control magas agency, gibayran na biya ka. Ibin sa imong parente, kung unsay palisiya, dapat mauna imong sundo. Amen ba? Salamat sa Ginoo, Brother Babs Jiron Mingito Garces. Yes, amin, Pastor Dili John Angay, ikaulaw ang asawa. Tinuon maguna nang maluoy ko igsoon sa mga tao bang wala kasabot sa Biblia. Ibin ang ilang kaugalingong pamilya, ikaulaw oy. Mga estudyante, kadaghan kayong mga estudyante nga ming graduate of college, o niya ang ilang magiginikanan mo tambong sa graduation, dili nila iila-ilas mga magtutudlo, kundiin sila kadaghan kayo nang naitabulo o yaman. Unang mga estudyante, ako gina silang ingat kamo, ayaw ginag ikaula inyong papag mama panahon sa inyong graduation, kay sila mo nagsakripisyo aron mo makalampos. Dapat imo silang ipasigarbo labaw sa tanan ang Ginoo. Naghago sila, nagantos sila para nimo aron ka maedukar. Kadaghan kayong mga anak-anak oy, luoy taon kayong mga ginikanan. Mao nga ni ining ato nga programa, hinanay binahik ibin sa katilingban, ato silang pahinumduman kay mauni atong katungdanan. Ibin sa panggobyerno igsoon nganuman naamas Biblia. Mao nga ang atong tun-an karon naghisgot ni sa kinabuhi ni Melchizedek o ni Jesus. Kinsa man na si Melchizedek, usa na siya kapari kaniadto nga grabe ka ilado. Og sa diha nga natawo na si Jesus Christ, giila si Jesus nga siya maoy pinakalabaw nga pari og dunay pakigsaad ang Dios. Ni Jesus, ikaw ang pangulong pari hangtod sa hangtod kinsay giingnan anak si Jesus. Mao nga sa Hebreanon kapitulo 3 gidiscuss dito si Jesus labaw pa kay Moises. Mao nga ikaw ug ako sa kalibutan, kung dili ta makatugkat sa balaang kasulatan, ibin ang Ginoo imong mahayan. Ibin ang Ginoo imong dominaron. Muingon ka nga, ayo Ginoo, og dili ko nimo padato, o digod ko mga lagad nimo, kinsa man ta? Gihadlok pa nimong Ginoo. Naabay mga tao nga mosimba, muingon nga, pastor, mga lagad ko sa Ginoo aron panalanginan ko. Mga lagad ka lamang aron ka panalanginan, ayaw na lamang. Isulayon man yung kas Ginoo man. O niya, si pastor, si pastora, imuhang mahayan kay wala ka panalangini. Wala ka dungga. Panyag dunggon ka, magarbo ka. Ilaw nakuha ba na to? Mao nga ang tinud-anay nga mga alagad sa Ginoo, mapailubon, mapaugsanon. Adunay kasing-kasing nga paglantaw, nga adunay kasing-kasing nga mulantaw siyang isigataw, labi na ni atong pinakaubos nga libil sa kahintang sa tao. Nakuha ba na to? Ug aduna po'y uban nga di kaagpa sa Biblia, mas ilang hatagan o pagtagat katong mga hayir o makabalos nila. Kaysa ilang mentalidad mo ingon man nga mo ni akong tagaan, ako ning buksan kay sa diha nga mohatag ko ani tawhana. Mubalos man ni inibalos ani mas dako ang iyang ibalos kaysa akong gihatag. Nakuha ba na to?
kanang mentalidad kani anak panguna-una kuhaon nato na igsuon. Ang sikretong paghatag, hatagi ang tao nga dili angayan o angayan karapat dapat nga makapalos paghatag kanimo. Maunay prinsipyo o paruganan sa insakto nga Kristohanon sa kalibutan nga numan timani sa diha nga ikaw mutabang sa imong sigataw nga dili angayan nga makabalos kanimo ang Dios nga tinugdan sa tanang mga butang. Maoy mo hatag kanimo. Sa pirmirong tinsing pagtulog ni Jesus sa kabukiran, niingon ang Mateo 5, kanang Mateo 5 puro ginabulahan. Mao nga ikaw ug ako mas bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Kaysa diha nga ikaw muhatag sa imong isigataw, Ginoo nga tinugdan sa tanang butang, maoy mo panalangin nimo. Maunay timani. Apan ang mentalidad sa kalibutan, di kaayo kaagpas nga numan, muingon man ang tao, sila may nadato ka. Sila ray mabusog, si pastora ra. Apan ang teaching, anong nakahibantay ta kani adto igsoon kini ato ni i-discuss karon. Nya taas man ni igsoon gikan sa kapitulo 7, ari mata sa kapitulo 7 sa Hebreano, bersikulo 1 ngadto sa 28, taas man ni. Kay atong i-discuss ang kinabuhi ni Melkisedek o ni Jesus ni ini. Sa kapitulo sa maong Hebreano, kapitulo 3, gikumparar si Moises o si Jesus. Nga si Jesus mas labaw pa kay ka Moises. Tinuod maguna. B. Si Moises o si Jesus, kinsa man ang giluwas nga tao ni Moises, dito lang sa Ehipto. Samantalang sa pagkatao ni Jesus, tibuok kalibutan, gidubahan. Aron ikaw, mapasaylo. Si Melkisedek o si Jesus, si Melkisedek gila ni pari. Kani ato ang mga pari, seryoso. Ato nirong basahon, kay taas maning diskasyon. Kini ingon discuss diri sa kung imo ning basahon ikson magiba sa guta. Nganong gitungha ang ilang pari nga mas labaw nga pari nga mao si Jesus. Tungod kay ang mga pari kani adto dunay kakulangon. Sa tong mga gadget karon, sulay mo sa inyong cellphone, di ba? Kanang inyong mga karaang cellphone kani adto. Di nagyuna ilhos mga bata isalibay na oy. Bisag ikaw nga idaran. Katong mga cellphone nga Nokia, katong sa patong na antina, mura na lang magbairan. Katawaan ko ka magsuroy-suroy, pero ako di ko maulaw eh. Kanang wa ko'y cellphone katong wa pagkapalit akong anak. Kaya kining cellphone nga akong gigamit diri na para ra magyud sa live. Magbalon-balon kong cellphone tong gamay kaayo nga tag 300. Unya, muingkos ko mga estudyante, paliho ko picture anak, oy kay may nalamang ng atong isuport sa atong document, ipasa lang sa atong messenger. Sa sige sir, mas nindot pag inyong cellphone ninyo, pagting hayag ah. Ini akong cellphone, keypad. Dalit pa kay malubat. Ako igsoon, mas nindot nga lantaon kang ordinaryong tao kaysa lantaon kas kinabuhi ka na butang miingon ang tao nga mura na siya profesional, mura pug dili. Magpaignon ka maigsoon, mura dili profesional pero profesional atubangan sa Ginoo. Wow. Imong kinabuhi dapat haom sa mensahe o kinabuhi ni Jesus. Kung magkat-on ang tao, si Jesus nagpagkatao. Si Jesus nagpaka-ordinary tao. Sama nimo, sama nako. Nga naman, aron ikaw, mahimayak nimo ang Ginoo. Ikaw mismo makakuha og maayong pagtulunan sa kinabuhi ni Kristo. Amen ba? Apan kung ang tao sa kalibutan garboso, dili kakuha sa kinabuhi ni Kristo oy. Magpaka-Kristo na hinuon. Amen ba? Magpararon-aron na pagpahud-hawod na. Murag hawod good. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, sir.
Ma'am Norberta, amin. Gikan ni Sir Junar, nagikan gayon sa Bulacan, amin, tinuod yun kaayo na, Pastor. Wow, tinuod maguna. Mao nga diri igsuon, wala tayo ginibikan. Dagko magkagrangkos kalibutan, na ang makas militar, na ang makas panggobyerno, na ang makas dagko nga katungdanan sa pagwali sa mensaheng Ginoo. Apostol man ka, bishop man ka, ug unsa maka reverend man ka. Tulang diri igsuon, naguol ang uban, naguol ang tao. Ganong maguol man ang sikreto mangud igsuon. Ayaw ka gul-i ang imong isigataw nga muli build up sa rangko dihas Ginoo. Hinumdumi ikalipay hinuon nga ang imong silingan, ang imong isigataw gidato. Ayaw ikaguol igsuon. Kana magong mentalidad sa taos kalibutan, kanang gitawag og kasina. Tinoo dili kanang kasina, maguol kang madato imong silingan, madato imong igsuon, makaangkon mga butang. Ayaw na ikaguol, oy. Dawata kung unsay naan nimo upasalamati ang Ginoo sa diha nga makita nas Ginoo nga ikaw mapainubsanon datuon kas Ginoo. Ato bang nakuha? Nakabantay ka igsuon sa kinabuhi ni Abel ug ni Cain. Wa pa nataw si Moses ana, wa pa nataw si Abraham nga atong giila. Sila ay sunod ni Adan ug ni Eva, siyempre anak ba sila. Kinsa may gidawat sa Ginoo nga halad kang Abel. Kay si Abel nakita sa Ginoo nga nagsunod sa insaktong proseso. Ikaw ug ako, kung makita sa Ginoo nga ikaw naglakaw subay sa pulong sa Ginoo, nagkinabuhi sa subay sa balaod sa Dios, why not di ka panalaginan? Amen ba? Muni ako ning basahon hangtod kini sa 28 sa bersikulo 1 ngadto 28. Munang salamat sa Ginoo sa tanan karon nga mingwa sa Facebook Live na anay Biblia, labi nas mga FM radio. Kay dili lamang usa duha, ibig dunay mga alagad sa Ginoo dinhi naminaw sa FM radio nagapalibot diri. Amen ba? Nganuman matag usa dunay gigasa ang Ginoo, dunay sa gitawag og level sa pagtuon sa Biblia. Usa sa ako nga na amigo karon nga naagya sa San Jose, kanunay nagkuyog-kuyog sa mga presbytery. Unya sa diha nga nakahibalo siya, ingon siya nga giingnan pa ko niya nga kabahin ni Pastor Gideon ba. Isa ka ila ka ani bro, o kaila kaayo alang-alang di kailang ako manang igsuon. Gipasahan akong mga video igsuon sa ikapo di ay ni. Ingon sa nasyak siya ba? Sa ako mauni akong isigi play. Wow. Nanuman ang among kinabuhi among ning gihalad sa Ginoo. Kaniadto may igsuon partner me sa singing contest, singing intrack amateur contest. Karon na partner lang yapon diya sa mensahe Ginoo, labaw sa tanan mensahe nga tinun-anay, nga mensahe nga dili pinaspasan. Unsa man ang pinaspasan, makakaon ganay kag pinaspasan, mga pungag na imong tango. Kay matod pa sa sugilanon kanang pinaspasan, tao ko na, kuno ra po. Kay wa man koy kalibutan unsa nang pinaspasan. Mga hingo na imong tango, mauna nga dunay pasiaw. Nya wa siya mukhaon kinalantaw siya kamot man og tawo. Sa diha nga iyang gihatagan og kamansi, gibutangan bag kalamansi, kay sumpa kuno na sa pinaspasan. Wa siya mukhaon. Labaw sa tanan, kada kaon pasalamati ang Ginoo bisag publiko, masigan ang mga tao nimo oy. Nganuman naara may mga sinyalis wala nay batbat. Padunggan na sila sa imong pasalamat nga dilitig pa karon nun. Wow. Ako ning basahon ingon dire sa kapitulo 7 ngadto
bersikulo 1 ngadto 28 taas man ni. Unya nagdiscuss diri sa bersikulo 15 nga laing pari sama kang Melchizedek. Kinsa may gipasabot ini sa bersikulo 15? Si Jesus na ni. Mao nga sa kapitulo 3 sa Hebreanon gidiscuss diya ang kinabuhi ni Moises o ni Jesus. Karon discuss nato ni si Melchizedek nga pari. Ato ning masahon. Mao nga dunay mensahe nato tulo lang ka verse pero taas ang diskusyon daghang mga bersikulo. Pero kani murag package na ba? O sa kape pa wala pa man muwas may soon si Sir Rowell Fentes. Kaya siya may nakatermino diri. Nindot ning kape ha pastor kay maigo na sa tani ini. Aw igo gitag na pagyutay sukwahi sa Biblia bisa kung saon pa. Kay ikaw ug ako igsoon di ko na ikagarantiya kada adlaw. Naagi ng tawhanon nimong kinaya usahay. Bisag sa imong panimalay. Kanya makahuna-una ka ulo. Kung himasa kag Biblia kana magsapot kas imong mga anak mawala ra na. Pero wa gani kas Ginoo. Hantod pa na kahapon nagmungkot na imong nawo murag kadakdak kag martilyo. Aw gantangan. Usa man ang gantangan, talaksan pag mais. Hello. Makadamo kag istorya labi na gula ka nagtuon sa Biblia. Peteng bugata magsigig alboroto na imong dughan. Di gud ka mahimutang. Kung mahimo adtuon nimo ng tao nga naka imuhang ikapingkil, adtuon sulungon nimo. Unang dunay mga Kristohanon nga wa kasabot sa mensahe Ginoo. Di ka dugog-dugog istorya manulong na yon. Tibo kalibutan na itawa na bisag Kristohanon pa. Hello, bisag dili tinuod ang sugilanon at tuon ka na, klaruhan na. Anaon na grabe ba? Pero naagas pulong sa Ginoo. Kung sawayon ka, biyay-bayon ka, wow, to God be the glory. Kaya misay kus Ginoo, magpalikon sa imong pagkakristohanon. Magpalikon diya sa imong pagpangalagan, dili only pagtuo, kung dili pagbuhat o application o kinabuhi nga na inline sa kinabuhi sama ni Jesus. Ato ning basahon wa pa ko kabasa igsoon. Ang pari nga sa si Melchizedek, ingon diri, si Melchizedek hari sa Salim. Ingon gani kang hari, presidente na sa tibok kalibutan, sa tibok Pilipinas, or prime minister sa laing nasod. Una siya gitawag og president, hari. Ikaw mo'y hari diha, way lain nga pinakalabaw. Siyempre hari ko ka. Muna nga sa simbahan doon ay maghari-hari. Awa na ko ayaw na. Ima man ay maghari-hari. Ibin gani pastor, ibin gani pastora o kung sa padiha leader sa simbahan nga gipahimutang diha, kunya na yung mga tao maghari-hari. Wa na ko ayaw. Ay ka na maghari-ari, nga nung mo ingon na maghari-ari, mo man ay magbuot. Unang sa atong programa, wa gawin maghari-hari ani. Kaya Biblia gawin, makukoreksyon na ito kinsay maghari-hari. Ako ikso hindi ko maghari-hari, oy. Kung naas Biblia, naas Biblia. Kung unsay ipasulti, isulti. Musugot magsadili, isulti ko ni. Muna nga ang FM radio diya sa Manuyod, wala ba tingarin ang kahukap. Kinamutano man to igsoon nga ikonekta sa 101.1 Riverside FM radio. Matod pa sa akong amigo igsoon nga mga pastor Abledo. Kay usa sa ato nga nahibalag gahapon, ingon siya nga nakahibalo siya na anay FM radio diha. Kung naa kanang 95.3 sa FM 95.3. Kung naa tay programa sa alas 3, isa kinsa man sa maminaw diha nga kanang alas 3. Ingnan ko, kinsa ko may maminaw sa alas 3 kasayo pag-ayo. Kutugan pinaglory na may maminaw, interesadong maminaw. Even sa FM radio, sayo kay mata. Moingon sila kung sayo ko pastor kay kini akong mata makamatag yung kong alas 3, open na ko sa FM. Wow, grabe. Mao nga kung ang tao lang gani mo deklarar nga moingon nga wa man ay klaro na programa ha. Wa may klaro ng mga FM basig di na magdayon kay way ikabayad sa kuryente koneksyon.
Hapit na biyata mag-uskatuig. Mao nga ikaw ug ako, makadungog kag i-underestimate ka, ingon nga, ikaw, di man ko ka maluwas man. Ikaw, di man ka madato. Sa topa ka ng tao mo ingon, ana, ikaw day tag-iyas botang. Klaro dili. Kana bang mga tao nga inana o mentalidad kanang kusog kay mag-judge? Sa topa, ikaw day Ginoo. Imo ingon kasi imong isiga tao nga, ikaw, pordoy makakainda ko. Una-una agod, ikaw ug ako libil ato ba nga sa Ginoo? Unya gilantaw biya sa Dios kung kinsa ka, kinsa ko. Unang magdaghaw nga tao mangangara. Matingalan nimo. Matingalan ako, matingala sa timong kalibutan kung kinsa ka. Nga tinun-anay ka mga lagad sa Ginoo. Matingala oy. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi, Brother Raymond Canilario from Cavite City. Amin maayong buntag sa tanan ninyo, Pastor. Salamat sa mga pulong sa Ginoo. Salamat sa inyong kinabuhi, Pastor. Wow. Kining among kinabuhi, amo na naghihalad sa Ginoo. Mahinog na, dili na ni madutlan o bisag unsang injection sa kalibutan. Kanang mga hilo pulong ba na makadaot nimo. Mo na hilo, baluya ka. Wa na hilo makadulot nato labi nagpulong sakit. Nagdaogon ka, i-underestimate ka. Malipay noon ta. Di man igod igsoon. Sa diha makadungog kag sakit nga pulong sa imong sigataw, ihangan na sa Ginoo. Di ba ang Ginoo mulig-o nimo? Probid and tested na mismo sa kong kinabuhi. Sikat kani adto until now and forever. Anong hinungdan gidalata ni ining maong programa sa kahinginan. Giayo na tag-training sa buluhaton para sa Ginoo. Mga sakit nga mga pulong sa pasiaw pa, pulong nga gitawag og dili makaon sa iro. Munay lisod kay kanang iro mo kaon magani ng sinuka. Pero dunay mga pulong nga sigikan sa imong sigataw nga kanang pinulungan nga pulong nga murag di na makaon sa iro, munay lisod. Pero to God be the glory, saludo ko. Labaw sa tanan sa matag usa karon nga naminaw sa FM radio o nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ibig sa laing mga nason. Ibig sa mga katawhan karon nga naanay Biblia o nag-advance na sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Igsoon. Atong mga kaila diri, magkaabot mga igsoon mo, ingon ko na sila. Maminaw ko, Pastor, na anay daay Biblia kay mubasa ko. Wow, grabe. Ingon ni Ana, buhata ang ipabuhat sa Ginoo, dili ng istorya. Amo ning akong basahon karon igsoon. Basig makaingon mo mga kaigsoon, sige ra man nag-istorya si Pastor, wa maging mo basa. Ako ning basahon ikan sa kapitulo 7 sa Hebreanon 1:28. Onya gidiscuss dinhi sa kinabuhi sa usa ka pari o sa kinabuhi ni Jesus. Mao nga sa imong kinabuhi nining kalibutan na lahi ang kinabuhing kalibutanon, lahi ang kinabuhing Kristohanon. Apan kung Kristohanon ka, ang imong kalibutanon, murag wala dilihaom sa dilihaom. Munang makaingon ang kalibutanon, balok-balok Kristohanon, anak balok-balok na hinon. Imong apelido na himong balok. Unsa man ang balok? Tong mas dagat nga taas og Simon. Masip, anak ba? Ato ni basahon ang ato nga topic igsoon. Ingon diri, si Melkisedek hari sa Salem o pari sa labing halangdon. Grabe oy. Pari sa labing halangdon si Melkisedek. Ningon diri, gikan sa gubat diin napatay niya ang mga hari. Grabe, ngilngig nga pagkahari. Gipamatay gani niya mismo ang mga hari nga sama niyang hari. Kini si Melkisedek. Grabe sa. Kuhaon mo na to ang kinabuhi ni David. Usa lang gibuntong ni David. Kinsay gibuntong ni David? Si Goliath. Ang banggiitang kangkiror sa mga Palestianon.
sa dihang na pildi na ni David si Goliath nang sutoy dalagan ang mga sakop. Mao nga sa organisasyon, ikaw leader, ayaw gyud og paluya-luya. Kay kung ang imo mangkin sakupan, kung ikaw sundalo, ikaw leader, luya ka, kanang imong mga kasumusunod, utrosap ng lausi. Hello? Nakuha ba na to? Ganun man, mao nga kasagarang puntarya sa kaaway mga pastor, mga pastora, mga hid sa simbahan. Kay kung mapukan ang hid sa simbahan, alang-alang ang sumusunod mo, ingon man na, ay napukan mga hid pastor, ako pa. Mao mangani ikaw leader, mag-amping gukas imong kinabuhi labaw sa tanan ang imong pagka-leader haom gis Biblia. Kay kung dili, otosap nang sumusunod mo, ingon man, ay si pastor gani palahubong magani to, kusog magani tong mamaye, kusog ukir magani tong na ay kabit-kabit, ukir magani tong muinom og tando ay beer. Kay tambal sa uno sa dunay pastor igsuon nga maingon ka, ayaw lang kog latawa, usa ko'y lataw na piyo. Noon sa mo nang rasonan ko, unang pastor man ko o pastora, lipin ang akong pagtagad nila kanako o kanilang tanan. Gano man. Pero dihas Biblia, kung haom ang inyong kinabuhi, wow, pareha ta. Pero dili gani haom, di ko ta pareha. Moingon ko, gano man. Wa man magbasa sa Biblia, wa man mag-inline sa Biblia. Pareha tang pastor, pareha tang alagad sa Ginoo. Pero lahi ang ato nga step. Parik cellphone ba? Sulay ko no ng daan nga mga unit. Di ba paglantong ni mos pag-udwo, lami apoy. Siga na imong mata. Kanina bang tao masak maigso mo, bisay kung sa ka-insik mo lingi. Pero ako sa nga kami maison kaliwat yung mga insik. Una nga mo ato mi sa murag insik ra ba dili insik? Murag insik. Ato ning basahon be, padayon ta. Ingon diri kay atong oras nagdagan alas 5 na kapin, alas 5:07 na. Ingon diri, oh, grabe kini si Melchizedek, halang dung Dios. Ingon diri, si Melchizedek hari sa Salim o pari sa labing halang don Dios. Labing halang dung Dios. Grabe sa. Nagsubay yun ni siyas kabubuton sa Ginoo. Sa pagbalik ni Abraham gikan sa gubat, diin napatay niya ang mga hari. Gisugat niya si Melchizedek o gipanalanginan. Si Abraham gisgutan ini. Gihatagan niya si Abraham sa ikapulo sa tanan nga naiya. Kinsa iyang hatagan ako ning Osborne, klaro na to ni. Gisugat siya ni Melchizedek o gipanalanginan si Abraham. Ingon ang dos, gihatagan siya ni Abraham sa ikapulo sa tanan nga abot. Si Abraham mismo naghatag kang Melchizedek sa tanan nga ikapulo. Unang sa simbahan, mga tao Luzon, Visayas, and Mindanao, nakabantay mos mga taong murag hadlok mo hatag, hadlok mo tayet, hadlok mo offering. Hantod karon nakubol lang yapon ang kinabuhi. Klaro dili. Pero sa diha nga amo ning gitistingan nga ang tanan namong higinaguan among gihalad para sa Ginoo, dili mi mohagan-hagan og palit og mga gamit para sa simbahan. Kaya ang mentalidad magod sa tao, kanang gamit sa simbahan maguba. Inumdumi, tanang mga butang maguba. Kundi ni mo ampingan, bisag ginuwin pa na. Bisag gitawag pa na o nahimuot lang ko sa usa ka brand bitaw sa gitawag motorcycle, naglalis at usa ka cashier o ang customer. Ingon siya nga, keh, ingon customer ba? Usahay kining pagkamarites na to, pero tinuod man sab kay kanang marites nga walay klaro dili na tinuod. Ingon na customer, insya nga dili brand din ng motora o niya kanang
kanang presyo murag branded siya. Ingon po kasir nga bitaw ana ra po ba kay nakapalo ko silang motor nga dili gyud branded sa tibok kalibutan. Bitaw anak ko di kasir tinuod man guna nakakuha ko punto. Ingin sa nga tinuod bitaw ng mga motor bisag unsa ka branded pero ayaw nag-ampingi di ba di mawala ng ka branded anak. Bisag dili branded pero ina mo nang ampingan mulunglas ko na. Wow, di ba? Sulay ko na imong kinabuhi karon. Imong lawas bisag usa na ka branded. Iinom na itabako na, di ba? Hospital ko ka paingon pila ka tuig. Instruksyonan kas doktor ingon nga ayaw na pagkaon ani kay bawal man pasangilan pa ang Ginoo ingon pa nga ay nabitag Ginoo ayon ako ani na di ba? Diulo-ulo ka na tao. Utong niingon ang customer nga sa sige. Pero pwede niyang ibuka kay pagkubaya kayo. Pero mahal-mahal lang yun. Anak man. Una nga, si Abraham nihalat yun sa tanang apo. Ikapulo. Asa masya nihalat? Dito kang Melkisedek. Ato ni klarohon ni. Amin. Diri o. Gisugat siya ni Melkisedek o gipanalanginan. Gihatagan siya ni Abraham sa ikapulo sa tanan niya abot. Si Abraham naghatagayon og abot ikapulo. Mao nga sa among kinabuhi unsay among madawat. Kun do na may tayt sa simbahan, kay kanang tayt sa maigsoon, simpre ikaw leader, imuha na yun na personal. Pero wala na mo nagigamit sa among personal. Among ipalit og mga gamit sa simbahan. Wow. Ano man nasayod mi nga ang mopanalangin namo ang Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanang mga butang. Apan hinumdumi buhata ang paras Ginoo. Kaya mintalidad man sa tao mo ingon man nga kana sila sige ninyong kahakubon anang ano ba? Kasagarang mga siro, kasagarang mga hunit, mga kwintador, wag yun mo tubok dias pagpangalagad. Wala mo tubok kay nga naman, naas Biblia pero mahunit pa. Kay maulagi, naguna-una, nga lakansi, ug muhatag. Di man igot, kining atong mensahe karon nga ang gibutang dias atong hiding, mas maayo pa ang nakadawat, mas maayo pa ang ipanalanginan kaysa naghatag sa panalangin na adya siding. Nganong maunay ato nga giding diri sa mao nga kapitulo 7 bersikulo 7. Ako ning basahon pagbalik ko niya. Ingon diri, walay duha-duha nga ang naghatag sa panalangin mas labaw kaysa gipanalanginan. Nakuha ba nato ang gamay nga sambingay? Ang pulo nga gipanalanginan dili tao ang panalangin kun dili ang Ginoo. Nakuha ba nato? Mas bulahan pa ang taong gipanalanginan kaysa naghatag sa panalangin ngadto sa uban. Nganuman kay ikaw nga gipanalanginan sa Dios, kung ikaw magpaambit sa uban sa mga taong dili angayang makabalos o paghatag nimo, ang Ginoo mupukbo sa panalangin nga way igong kaarangan nga magaabot mismo sa imong sabakan. Sulayigon ninyo ng Malakias 3:10. Pasulay lang ang Diyos, pero ang tao kahi kayong musulay. Nganuman naguna-una magkaroon, pero sulay ka ng pulo nga sulay wa pa na nahitabo. Kinsa may maka-explain ninyo diha tagae ko explanation. Kanang sulay nahitabo na. Wala pa oy. Ang output ana, ang input mao manggani when we talk about in electricity. Gitawag sa continuity. Ako ning i-discuss kabahin ni anak kay namatay ginagmay na hibalaan about sa continuity.